Ay mga inday, gatak ang kuukuan ng sudan. Ana o, nagkahoy ko kay maglatak og baboy. Di man pwede sabutin kay kas kaayo og kuan butin, mahal baya ang butin. Magbudget ta kay usaray na narbaho. Bana rin na narbaho kita ni atiman sa anak. Pero di po lalim ang mag-ati mag-anak. May pagbanarbaho ta kay tuwatan ng lihokon. Wag tuo. O nagtak-ang ko og nilataan nga kuan tiil sa baboy. Then manguha ko og kuan tanglad, isagon na ko. Ipahumot ba isa tawag ani? Kanang lamas. Ay saba bi. Padlungan ako na Junrel. Padlungan si Janjan nagsigdagandagan. Kay musika ang kahoy kay kuan kanang tawag ani basa ba kay sigiguan. Ilong lagi oy. Tangad mga inday. Ilamas na ko. Lamas. Ay naglata ko tiil sa baboy. Ang bugasan. Bugasan sa kunig usap kay para day akong tangad sa kuan na kana tangad halos na mahurot sa baan ng manukay, halos na mahurot sa sigig kuha kay na kuan na akong patangad ato ibabaw na puo na. Tara o, ako ilunod ha. Junrel, itunol ang sundang be. Sundang? Di ka kay baw dyan. Kuha ko kahoy. Ang bukhaon. Magkuha ko kahoy. Akong sugnod. Kakak mo. Kutong bughaon. Hamang sundang.
Kay dili ni kasigo akong kahoy gud sa paglatak. Kulang pa. Ay, suha ay. Ayaw to kuan ni gahi. Samad ko gamay ang Are you speaking?
Kuan ko o kuan mo inday kanang repolyo sakon sa nilakan lami ata ni mo inday na pay mais. Kan kami kamunggay diri nga inday oh. Pakit-on ka mo sa kamunggay. Oh. Napadyot ay. Oh kana. Na tapos ibabaw ngadto. Daghan gayud. Nananong pa jud kog bag-o. Kuan na ni subol na pud siya. Pananom na ko kay para kuan ba naman yung palit rin kamunggay tag 50 kilo niya magtunga mi sa pag iya sa yuta ang kanang halin niligyan ako ang kunon tanan kay ikaw ra baya mining abang ra sa yuta nga mong gipuy-an niya ang kanang among gitanuman wala kaya na abang simpre malipay ta nga gipatanom ta diha kay kuan makalibre sa utang nami magpalit ba malipay na lang pot mi nga makakuan mi sa kuan tawagan ni kanang malibre mi sa gulay ba nga kuan nagkuan sa kubo mga alugbati nakoy mga alugbati siya tagas na akong mga alugbati nabuhi na ang tangad sili ang kamunggay akong giarutan akong kamunggay kay nagtinda ko niya pag magsigig uwan dali naman siya musubol taas naman niya itong mga video i-update lang tamuon niya para kaluto yan kayo maniman luto dugay ni siya mo kuan dugay ni siya mo tawag dugay ni siya malata. Unyang hapon manglaba na pud ko. Kay na ako'y hinumulan daghan usa ka balde akong hinumulan. Iwas no duwa. Kung buwa kay mo na magdaglang sa ang buwa. Ato ko ubos mga inday kay magpalit ko sibuyas dahonan.